Hello guys, good morning guys. Ada na punta diri sa atong Saligando guys oh. Nagpabalsamar na punta. Kay nanggawas mo ning ata guys ha. Naray. Kana siya. Muna nakaingon. Ada na punta diri. Di ni Gumis siya. Di ni siya St. Peter. Lain ni Balmira nih. Ngilingikin ni Balmira guys. Astan tinae habuaon. Ano punta na guys nga atong video na to. Lahi tong helmet atong niagi. Kani karon lahi na po ni. Bawo ni bata nga nagpasakop na yung mayonnaise bukid gud, no. Nagpabungot na. Napay buhok guys oh. Murag ka to bitaw tais langgam nga mahalon. Murag sagsayaw. Ana ra na. Simple na gina bata. Ingon siya guys, busy kuno kay siya. Tungod ano yo? Dai. Mo na yung bagsamar po diya sir mausa. Lain ni formalin gamit ani. High octane nga formalin magipanood ani guys. Try. Hayat kina. Nah, iya sana gibiyaan gadi asa siare. Iyaham ni. Pangamot ani iyahar man gid ni. Muna na ilantan yan yung motora ni. Aerox na guys, mo ni katong Aerox nga tambalok-lo. Kamu diha nakakuha na mo sukat pag-ingon ako ninyo nga pagunha mo Aerox. Panuway mo. Di ba? Mangita gyud mo Balmer gyud. Mo ni tirada diha. Pasirit-sirit lang.